kinsa man nato ang dili gusto nga adunay gahom. Syempre, kita tanan. Sama na lang sa usa ka grupo sa dakbayan sa Davao diin adunay abilidad nga makasagang batok sa tigbas. Gani, mogamit sila og yamyam aron lang nga makasagang ug aron nga adunay gahom nga mabuhat ang gusto nilang buhaton. Apan ani ay usa ka lalaki nga mitalikod na niini. Siya si Ronaldo Sanita, kinsa ka ni miyembro sa mga grupo ug karon usa na kasulugoon sa Ginoo. Karong buntaga, makisayod kita og ma-inspire sa iyang istorya sa kinabuhi dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Isayra nato karon mga kapuso istorya sa kinabuhi ug kaagi kani adto ug giun sa niya pag lampos taliwa ni mga kapuso. Makauban nato kan sa Talibon Bohol Ronaldo Sanita. Mayong buntag Sir Ronaldo ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag Sir Nico ug mayong buntag sa GMA TV Live. Mayong buntag sa tanang mga viewers sad. Daghang salamat for joining us, Pastor Ronaldo. It's nice to have you sa program. We'd like to know, sir, pila ka tuig man ka nga nahimong miyembro adto nga grupo dito sa Mindanao ug ngano mang naka-decide man ka nga mo biya adto? Mga nagsugod ko mga second year high school pa magyud ko niya na-continue na ko dire mga more or less mga 5 to 6 years siguro. Hilig mo ko sa una og tan-aw anang salida bitaw ni kanang Ramon Revilla bitaw nga mga kanang naay mga power naay mga tong Commander Toothpick unya mo to naka-inganyo nako nga niya na pumisilingan sa una nga makig-fight ko na siya og agta niya diha di ko kakita nga di po siya maunsa kay na ako noy gitanom nga mutya sa iyang lawas. Unsa may mga practices ug mga tinuohan di ay? Ang kuan gyud kasagaran Huwebes Santo ug Biyernes Santo mosaka mi atong bukid nga tawag og lugar sa tatay-tatay namo unya pagkahuman adto may magpa-blessing sa among mga sundang, magpa-blessing sa among mga saliko nga naay mga orasyon. Pagkahuman mo na to nga doon na seremonyas nga mo undergo og isa tong tad-tad-tadaron sa kamot or sa tiil sa tiyan. Paso mo balik na ko katong gi-mention nimo anong tigbason. Sa hinungdan nganong dili madutlan. Base sa akong na kuan po na paminawan sa among tatay-tatay may tawag namo. Wait, kuan ra po ko no kay namay orasyon nga imuhang yamyamon na may pakubol, na makublan ka, na apoy tagulilong, na apoy panipas. Unya base sa iyang giingon nga depende ra pud kuno na sa imuhang faith, sa imuhang pagtuo kung bituog gyud ka. Kay naamong ko yung mga instances nga naay mga kauban ako nga ila pong gisuwayan nga kanang sakay sila sakyanan ko nung bus di mo yam-yam sila tong orasyon di man kuno sila pangayuan og pamasahe pamiliti. Pastor, kung mo makumpara kinabuhi kani adto og karon, kumusta? Lahi ra gyud kay sa una mura bitaw og naguna-huna ka kanunay nga ana ako'y kuan ako'y gisaligan unya murag kanunay murag nay gubot ba murag di ka malinawon ba. Niya sa pagkakaron nga nagsugod ko og serve sa Ginoo kay nagsugod gyud ni katong naka-seminar bitaw ko og charismatic movement niya sabihan naka-seminar ko ipasurrender man to tanan. And just to close this, Pastor, it was nice knowing your story this morning. Sala po yung message nimo, realizations nimo sa imong mga naagian nga buti mo ipaambit sa atong mga viewers. Kuan lang siguro no kanang kita ganahan magyutag na ay natay power natay para mag ganahan adto dunay mga tao nga gusto power para to control ba pero na-realize nako daghan ang gustong maningkamot siguro og pangitag paagi para lang madala ka aning mga klasiya sa mga power pero ang tinuod gyud nga power wa gilain kun dili nas Ginoo. So thank you so much for joining us this morning. Magpaambit sa imong istorya ug kuan sa matong inspirasyon mga kapuso si Sir Ronaldo Sanita, si Pastor. Daghan kayong salamat. Salamat Sir Nico. God bless. Thank you.